3, 2, 1. Agawid kan! Hintan mo. Narigat ka katungkaw pa kasi. Kasi kayong kan. Alert. Makato idulit ka tano mga ba? How? Awan na kapit ay dulit mo kuma. Idulit ko kumadati na hindi man natiltilang. Alert. Alert. Pop! Hep! Hep! Babay angkal. Huwag pa kasi kayo maghahabak kakyat-kyat. Ay Alert! po. Ano bakit dati kasi pagmulagat na ukol? Nakakaunmag gamin ba? Kasi ano ka tinagkaam, no i-epep ko na huray ko na ka, huray, agsuwaw mo, tabungan. Dato yan! Alert! Pop! Hooray! Hepet! Hooray! Nanapugtan ni kaluwa. Awan. Nakapag. Thank you so much, Uncle. Bakit lang ang ngani ka? Si kabot ading ko, atong pa'y masakbayan. Di pa lang siya mo na ito lang lakayon. Hepet! Hooray! Hepet! Hooray! Hepet! Hooray! Hepet! Hooray! Pundong di tan, talo oras. Hooray! Hepet! Hooray! Energy! Hepet! Hooray! Hepet! Apa hindi ka makadlaw, nakapunto lang ako umikak tanah. Di mo makadlaw, nakapunto ka di may kinyalan. Alert! Alert! Thank you so much, damdamat ang mga lakritors ijay. At sasangot ayaw. Hop! Hepet! Hooray! Hepet! Hooray! Wrong spelling mo tagit ito ang alalak. Dali! Hindi ako yung ano. Ulit. Agama na. Datoy! Alert! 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 Pop! Hepet! Hooray! Hep! Wow, napuwa daw mo point na suling ustumag. Datamay mo. Apahon na mo. Datamay mo. Sige, ako. Alert! Pop! Kancawan na ka wala sa sungang. Bagtit na to. Hepet! Hooray! Ay, aktipat ka. Sana Kapayot ka. mo, di ka pa yung Ay, dato yun. Ano ba sa si tumang na uncle? Apa ya? Singkol. Ala. Awalin na ramid na nato, inaudi pa. Nung pagabaka karon dato eh. Kaya ko nga anawangan ay ayaw mo dagiti kastoy, kas na pagmulagat na ukol. Sige, masidog ka. Alert! Alert! Pop! Hepet! Hooray! Hepet! Hooray! Hepet! Hooray! Hepet! Hooray! Shout out, Bonbon. Pagpay lagur-uran. Agsao kamot Alangat tangdanan na ka ni Kapitan, awang mo inaramid mo. Danggan tayo din sa wala. Hepet! Hooray! Animal ka, aduwa nga palakpak. Pangabakan na kalagaruda. Sino dagiti nakapo itsura na isupay tuldog. Dakalangan kayo. Ay, mauma. Lalpasan. Nangapak isuna na eh. Nangapak. Ay, kano, ay, petulo, ay, nalaka. Nusinaw, ti mga pa dito. Tiltilan na eh. Kasi lang na, pinapiksan, palakpak. Wow, pinapiksan palakpak. Sige. Nusinaw, ti isang kapiksan, ti palakpak. Iso, ti mga bati dito. Ni Uncle, nakaplak. Palakpak. Na? Ada man Kamot tagad to, uy. Awan nagpalakpak, mamano. Dada na ka orange. Nikyat-kyat! Ang tuwa ka lang ka. Matik, awan maramigan tayo, uncle. Iso, ti pinalakpakan ta. Bye-bye. Thank you so much. Sa bias din naramid na bakla. Pintas tingipon na kami dito ita natulog nga tao. Apay ta natulog ko makuna. Patingipon na sumursurot ti protocol. Nga protocol. Naka-social distancing. Apay ate kasi kita nakasala lalablabusan Eh, nalala ka naman niya, nakakit kita. Makautuga mo na ko. Tika kani man kasla ka mo na kasi naman sandalos. Interview Inyati mo. madaydayaw nga nagan mo nga inkabing ni inang mo, kinitatan mo, ijay birth certificate mo. Boy, ka naman natin, boy. Kinagang ko nga ako ka, Gerald Anderson. Gerald Anderson nga talaga nagan na dataw. Napuskol mo tarupang magibaga. Sige. Mano titawon mo tatayan? 46. 46 na ina. Awang balak mo at 47 na niya.
Ada asawam, awan niya, awan. Amo mingeng. Tatay ko pa lang akin kitaan ating lalaki. Ada an na yun natoy. Apa iya? Kita ni Pagtik ko teman Amuli ka. Ada ti black nga ko anak to niya. Ada siguro panakalang Adip na. na. Ada panakalang na. Ayan. Ada ti black. Yan dati nga, yan nata. Palatandaan to mapukaw timawe. Ay, kasla manok mo, sinyalan da. Ang pangastig kayo yun na ako ang feedback tayo. Di ba kasi ti manok no dato mano kay bubuang pay lang ay kikanda ti singdang na tanok wawan. Ayan ni Gerard. No dato yung manok. Oh, payan Yung naman. klase ti manok dato ay mga po. Ay, yung karga manok datangan. Manok lang. Ayan, ni Gerard, ti Damag, nagdigos ka? Nagdigosak pala di baybaya po. Kano. Tanong umisita ang mata, tanong sobrang apuno. Kano ka nagdigaws? Dagtay parbangon. Pumanglusan. Mayaman siguro ni Gerard dito yung maawi. Apay. Kita ni nakadudagana. Ang gana ko kuna. Yay. Nakadudagana. Makita mo. At pinenti tamuto na dagi mohon. At tulo na dato yan. Gerard, apa yung pakapay pulos nga nagkaka-girlfriend? Awan pa yata, siyempre, awan pa iti mapirukan. Awan pa'y mga yan. Nga madati na yan mo ide, kasi ang ka mga nabastag. Duray dala sa nga pulong. Duray dala sa nga pulo. Awan tinaisalat di sa nga pulaw. At dati, lima dala. Dami lima. Dami nga lima na isalat, amuda nga naging boyfriend ka. Amuda ta, siyempre, Apay, dati damagam kanya na, darason na nga dagos niya. Ti sa lodsod, Gerald. Normal ti panunod, dadagin nga na girlfriend mo. siyempre, normal at puro da maestro. Ay, si Kalang Garot ti abnormal. Panay ka nung maestra, tinaging boyfriend na. Inibus mo, maestra dito yung mahawi. Na? Uy, nagbayad di rupa na na eh. Jai. Ada naka-vlog. Ano kasi, naglagbaga tarubang, kasi nakinirong galag daw. Nagamit mo peeling lotion, minobrillian. Dato yan na, ready kan. At dati pam amumiking niya, nga talo nga pagbalasa. Dagi dancer. Dati tayo nga talo nga pagbalasa. Awan bay ti boyfriend da. Agpili ka. Animal ka kunata na imbag tasaro mo. Dagi tayo nga talo nga pagbalasang. Awang pay pulos ti asawa da. Uray da magam, dagi ti katubangan da. Kun dagi jay boyfriend da dagi ko. Ayan, ipakamamuming nga ro, dato'y anak iti may isa nga manalon. Di ba, inya ti trabaho, tricycle driver ka. At dati among trabaho ti taltalon. Tanda, mula ti tarong. Mula ti tarong. Among ti agaradaw. Ti pagararado ka girotor. Rotor. Among iti agabunaw. Amo kata siyempre datalong ko. Animal ka, uri ubing, amuda mo taga buno suling. Tumakki na lang takapagayan, abuno di jayon. Among iti agaradaw. Amo kata magpatagrado rabi. Oy. Inya oras ti panagar-aradong tirabi eh. Ang mga lasiti rabi. Apay sa alas 7. Siyempre malpas kami doon kaglawagan. Napao. Pao. Ayan. Ayaw pambigaro. Dati may isa nga dancer tayo. Anak iso na iti may isa nga manalo. Makatuyan len. Ayan, dati nga dancer, ang dati nga balasa. Mayaman. Uy, nalawat ti Dagada. Manong nga hektarya ti Dagada? 185 hectares ti Dagada. Uy. Mabalinta kang patadr ti resort. Kabalinda ka pa ipumpon ijayo. Dito yung kanilen. Ipakamamom, nilen, hanga makasao. Umel. Yan among tibagang tinagan mo. Ibagami sinyas mo ta umel. Sinyas mo tinagan mo. Makasao. Ay, sinyas mo tinagan mo. Tatang. Kas jay, kung tinagan mo sinyas mo. Saka wala kang kanta ti bayang mag-iliwaw. Awan na gulo. Bagam nagan mo. Ako si Gerald Anderson. Isinyas mo. Kasya, 1, 2, 3 go. Gwapo.
Sikas. Nagulo ate pa. Ay na po sa bagad kakahit kayo na makatulog ka. Ayan, dato yan. Akan siyang tayo pa. Sige, gulting hands kayo garaw. Dato iti tas mo no makapasa ka, dato'y nga pagsubok, mabalin mo iyawid ni Lane. So nga lalaingaw. At dapay ating na, ipasuro na pa. Buy one take one tatak sa burger. Maestro, pasok. Gulting hands kayo ako. Ano mo garaw? Sarap. Naglaing. Ayan, may sama nga palakpak para kini Gerald Anderson. May isa abar kay bakas asawa ka, mag-asawa ka, di anak di manalo, daisot magustuhan, no agarado ka mo, agarado kay adwa, tingatirabi agrikitan, agarado kayo. Apo kapitan, dumawag kami man arado yung. Nayapay nga, anong ti arado, alangan nga umay ito ni Kap, agawit ti arado. Awan karon ti arabi dito ito awan ay pag-ayaman. Hanga mabalin suling, alang arad bunta dati siminto ka nagpintas. Pagbilbilagan ni Kapitan Tirek. Awan karon ti ayaman tayo. Awan ti arado suling. Oh, ay na mabuntang ka butita kayang gana lang. Awan arado. Awan. Alay. Sika ti arado. I-drive na ka ni Gerard. Siyak ti arado. Wow, sika ti arado. Kaya mata, ay nang chinilas ko to. Chinilas. Mas na isumot nagrurupa nga arado na eh. Sige kayo manupay. Sige. Ano nga naman napo ito na cute. Ano makita na po dyan iti Facebook. Baka makuha tayo. Mabash tayo. Ayan. Datan. Among tag-drive tara daw. Guri ka. Guri lang. Ang kang excited. Dato ya. Hasta ti ara daw. Dato nga ara daw. Surplus. Guri ka tayo ikwak-launan. Nakita na tatakibong-kibong mo ang til-til mo ni Gerald. Kaya nagayam ti pinapaitan bakla. Kaya dati nga rado, siyempre, no paandaran tayo ba, gasolinaan tayo. Kasi, apingay! Nagbit ka magbabaway! Gasolina ko lang, tibabog mo taukol ka. Sige. Oh, sige timang gasolina. Ay, kasi mo lang na, amoy tugtog sulunay ha. Baka umunag. Animal ka, rotor ata, hey. Kulikleg, ti kulikleg, awang gasuli, ti hey kunam ka, ayan yung tawag di, bakaw, inunuang. Ang anong datakit kita mga kabalyo nuang. Aray, sige. Oh, tumadurkan. Nanap. Sige. Gaman dito mga karay kayo na. Lumamasa ka na. Diyan, ito. Gasta. Ibagka mo. Maestro. Pasok. Agurikan. Lalay ka ba? Agarado. Agarado ka. Agarado kay Tingati-rami. Agarado kayo. Agarado kayo. Nakita niyo bisnay tukal mo bakla. Nagtama kayo yung ulo na likod. Nakita niyo ubot ka, naka-dark mood niya. Ayan, damagam ni Umang. Tata. Ang kakano nakapasal. Inangay ka raw. Tata, si kakano ti arado, tayo sunat nag-drive. Siyempre, pagbigyan na kami. Lalaingom, tani. Si kabot tata. Ang kamagalalataan ko nga, gasolina ang tao mau. Isunat nag-drive. Sige nga, kuya. Sige, pagbigyan na kami mo ta. Pinagbigyan na Tata ka, kaputa akab ti taga ni tatang na pati tambak aradwag. Siya mo di tambak, adata nga tambak, adati abot ti dakumo na. Sige, lalay nga. Ngal apay dakasta nga kabalik na ko. Dinaramit ni ingay.
Kasta, nagwapo niya. Ang gulay ka, Gerard. Karariyit mo kami gaman sa ka na nagbasa. Sana all agbasa. Tapipi mo. Ang agbasa. Tuk-tuk praat. Sige, ang rukong ka, Gerard. Ako rin ka excited ka mga tumupaw. Ubot pa ilang data, interesado. Dapat aradong pati ay tambak nga dati Ako rin ka abot na mo kaya amin na. Uy, nang may nakaduring nga datam. Silsilam data ring nga tisaka na silsilam tirik mapalabas na lungal daw buno-buno. Datam, ready? Siyempre gasolina tayo ma. Nagluunang. Kung saan mo nakabrief. Animal ka rin mo na-overuse. Maestro, pasok. No, ang sakit. Ang sakit. Agaradong kayo. Ato. Teka-terapi. Apay nga itong atras na. Diretso na dyan yung aradwam. Si kaman ti surutan nga sultupon ti gayong-gayong di kakagatras. No, diba kapilin na nakapasa? Nakapasa. Saan ka kano nakapasa? Ay, ba't Paano takar nga maasawa? Ay, ba't takar ni Lanay? Sayang lanay, makatuyang. Tato yun. Ni Lanay, anak itini may isa nga cowboy. Nalaing nga sumakay. Ay, lalala, sakayan nakadato. Nang ni Lanay, tulong. Ay, tulong nga makangge. Ibagam ti Nakaya mo kay bagamnagan mo. Kasi Gerald. Piksa tulong garot, piksam. Ako si Gerald Anderson. Piksam! Ako si Gerald Anderson. Piksam! Nagawa na, Ako si Gerald Anderson. Nagmau. Huwag ka no. Ni Lanay. Basta. Ni Lanay, anak ti may isa nga cowboy. Wow! Nalaing na sumakay. Ay, nasakayan na ka. Ikansyon tayo. Ikansyon tayo manang! May isang abang yan makasasawa ka. Nangasawa ka, di anak ikaw. Daison maruswa. No, agsakay kayo atwa. Tinatirabi, ang bibigan, ang sinsing na kayo. Ayan na po, Kapitan. Tumawag kami, Mantika-Balyoyaw. Apay, takabalyo at pirugam mag! Siyempre, ayayaman tayo. Awan, Pagsakayan kabalyo! tayo. Kabalyo nga no, timbak kititing nga, makakog mo. Awang kabalyaw. Awan, ti kabalyo! Alay, karkaro pa ka Mantika-Balyaw. Si Katika-Balyaw, sakayan na ka ni Gerald. Kabalyo Wow, apay, nagdamag ka pa ilang kabalyo ka mga talaga. Tata lang nakapuot apo. Te, kabalyo ka Kabalyo nga sakayan ti aso. Matukay mo ta subi-subing nga lakay. Alay. Sige, sakay. Awag tiyag sakay ti kabalyaw. Kamukha. Sige, sakay amon. Mula Ay adom amoy tuktupak tabagbagin marsaak ta paragpag ko. mula unay data nga kabalyo bakuton. Ay! Kasulay! Apiya! Ada nagtiso di bukok ko duwa nga nagbukol na bara. Gimata ka balot! Ala be, balot di dyan. Paypayang tanong bumaaw. Ay, katibag na siguro. Agorig ka baka dati pag paypayang ta. Papayan ko yun. Mabalinaw. Okay, kinambot ako eh. Sige. Data, agsakay ka ta. Tata, isuro ka niya. Gerard, dato ti pasungo ti kabalyaw. Agigam ka ta pungutom. Kasta. Tapos, tanang taray ta kabalyaw, pigpikam nga nalalangyo po na, bauton. Ginapigsaan out, sila, punta man. Pigsaan nga. Patasam ka kita, parusukat tarupam. Pigsaan. Pigsaan nga. Pigsaan, bukawang. Unada, agkabot ka tayo buko, pasunguhan na nga isang unod. Sige, kapit ka. Kasta. Gawin mo ito, dulo. Pigpikam di ubod na. Pigsama. Sige, mamin sa pengalibak. Durog kabot sulay.
Agaw. Sige, ako mag-ikat. Maestro, pasok. Ang sakay ka. Ang sakay kayo. Ano? Agor-uray ka suleng. Agor-uray. Apa yung kami Pikan tau ubet na ko na apa mo bitugan tati ubet tau. Oh, Sika kano nang iba ka. uy, awan nila naman to. Antay bungal ka lang ano doon, lastog ka pa. Normal kay nga duwa pag silpok tabagi siyaw. Nakapasada mga kinutulang. Napay kayo minta nagado nga dancer mo tulong tay makatoy mamma. Masapol pa nga itutok ka to speaker. Nakapasama lang. Saan ka kano nakapasa sa kasungan? Kasalaw inya ka taramidin tayaw. Si kakanomot iti kabalyo tay susumakay. Oy! Ayun, saan na nakapurang. Nagpartakan! Tatay siya iti nagpalab ng nami dinaktugawan. Tatadanser te tumugaw. Ay, dursok te animal. Bangking tiraba na, bangking. Sige, ang karungog ka, rungog. Sige. Kasta. Agoray ka, dati nga kabalyo mo, tamula unay saksakay na galing. Weng. Ang kukursyon. Natamaan tigawat gamin data nga kabalyo. Itupak mo tabagay, tanumarso, tabagbagina. Sige, sakayam. Ay, agoray ka, sulay. Agoray ka, papatay sa abot. Ay, kaya ba? Kaya pa, Jiran? Kap. Na-injikan ti anti-rabies dataw. Sige, mabaling ka na. Uray ka dito. Agoray ka lalay, agoray ka. Siyempre, dati kabalyo, siyempre damot agmaya nga kabalyo. Nagmaya ka nung kabalyo, siya amot kaya agmaya nga kabalyo. Wow. Siyempre, agkalawiki yung mag-iipos ko at abungawon na jingilaw, tagang gilawon di pipit na. Maestro, pasok! Nalaing dati nga kabalyo Jackpot! Nalaing nga makisinang do, ulo kon ulo. Nama mo nila rin Nakapasama lang. Ay, apay nga, kinaglay nga simbang do. Iya banta di Maisa. Ay, banta di Maisa, makatuin Ni Road. Roach, tata teramidan tayo kas na pelikula. Wow. Tata, sikati kabalyaw. Sakayan na kaniingin. Wow. Tata, no nakapasaka dito yung taas, mabali mo iawid ni Roach. Wow. Sikati kabalyaw, sakayan na kaniingin. Sakay. Datoy sir nga datoy no mayawid mo datoy dapat oras sa dinod ayan mo kat kadwan datoy bakto mo nga datoy dapat panay ka nga nakasalikad tikot sara Apa yung kamain? tanong kumaro di kisyo na day patingal-ngal mo. Sige. Sige. Datahan. Pintas dati kabalyok niya kulay orange naka-highlight. Kasla kabalyok bagyo Datoy, aramidan ta nga pelikula. kasla pelikula dati Wow. Siyak nilito lapid si Kaji Kabalyok tapos kontrabida mo ni Suleng isulat ti mang paltok kinata. Paltugang kayaw. Siyempre, datoy syakti. Nataro sa mga si Kakabalyaw. Kontrabida at bida niingin. Paltugang kayo, alalay Ang dami kayo. ti Kabalyok Suleng at Turindurak. Apa ya? Kasla kabalyok t-shirto na rapis. Kawan baka nangaruon. Lights! Camera! Action! Wala na. Ang-aksyonak pa ilang Sige, nalipata. take one. Apa yang ay mo? Apay nga tapal mo mga ako ang pinaubutan. Bang kulat mo. Si kaman ti paltugan basuling di kagalos-os di ti kabalyaw. Apay nga ta. Apal mo nga kinutan yung Nay, na. si kaman mo ti tarat-tatin ti paltuk ti tagat agkulitagtadan. Sa kanyan tayaw. Manaktak kamot mapanaw. Sa kanyan tayaw. Sige. Natamahan ka ti paltok ti ba? Nakaduti daram. Nakailag ka. Nakailad ako naman. Nagliga mo dapat script mo direct. Tapos, Dara-dara dati kabalyaw, siyempre, amo na ka, isang
Saki na ka. Sige, sakit na. Ang kabalyo kang ka. Tungang di bangir ay. Saki Hindi lugar. ni nga kuburan na tabagbagin i-cover mo kanyak na syempre pag Amay singa pinapaltugan. Kabalyo mo lang. tika ni, kasya, kaya nga. Kaya. I-cover mo tabagbagin pag Ibatok mo di sungong kay di sunguna. animal ka. Iba ba mataubot mo ang mga kabalyodatan? Kamel. Maya, dati kabalyong suling natamaan gawat. Ang pangas yun na. Pangas dyan. Ang kasya ka ni Ibatok mo tang ulo inulo-ulo. animal kang kangagsasaw. Ang Kumusta? Kumusta? ang kagsasaw kulak buisit ka sulay. Sumaplit isang auna. Ay, dapat tayo. Ang gargara dugod lang ang tibisin dati champion tapos malangap ko pa tasang aw mo. Ay namaday makamansa tasang aw mo. Ay, bumigat ka. Hoy, ang tartrabaho ta, ba't di ka nga akwa? Will ang makamansa mo isang aw na. Kaya mo, di isang aw na, wala di pipit ka. Ang barang isang aw mo makan. Hindi pipit na talaga. Oh, lalay nga ma. Marigrig la datang ilaw ni datang Di ipon pa mo. makakabing. Basta. Siyempre, nagating kabalyo. Ako na yung kabalyo. Uri, ko lang. Hoy, isa pa. Mau isa pa, ibatok mo ding iwan ningi. Padasong tibabeng ka. Oh, Sumumbak ka bet animal ka. Ang pakan. ako malalis. Ang kagang angas. Lights, camera, action. Take two. No, ang sakay ka. Ang sakay ka. Nagsangit di kabalyo, nagsangit di kabalyo. Bang, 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 bang. Nagsangit di kabalyo. Hoy. Abay angay. Abay nga nga natin problema ng tata. Nagsangit di kabalyo, iso na tamaan. Kapag naman ang kininudanan. Sabong makapangano. Kasano na nagdagi nag-shower di iwanan ay parasak di bibig ko. Ay, the time rounds. Hindi tayo na mo maasawa dato. Okay ka lang. Okay lang. Nagsangit di kabalyo. Aguyot na kabalyo. Nasaro mo nga talaga. Palakpakan mo Ayan, naman thank you naman so siya. much, Gerald. Ayan, once again, thank you so much, Gerald, tamay saka. Walang paragsak ka da kami aming tatangarabi. Ano ba yung nagurta mga mangkakaot ni Kapot yung premium na The premium, pinikap. Kap niya, utang mo inotatan. Gikas. Gikas ka na. Yung utang pa ilang kanong ko na ni Kap. O, nagtari ka kay kakano dyan Baka, niya. puri ka. Alam, ingin si kati mga awat. Nagado ah. Aguray ka. 1, 2, 3. Hangka nga nagkakwarta no, hangka nga guyod taptay ijay. So nga agdibingit, talo gasot, sagsasanga gasot tayo, makataw. Muna lang ang Kapay agkakwarta ka, no di ka ingguyaw. agugudwa kayo. Ayan. Datang nga 300. Thank you, no, Ninong, thank you, Merry Christmas. Itad mo din. Datoy ni Oy. Damdama. Pamalon mi. Sakpay tayo alipasan. Aghay ka man pa di YouTube video tayo. Tama palabas ti manong nga aldaw. Mabuya ta kan dagiti kalugaram ken buo nga Pilipinas ken di abroad dagiti. Shout out ko nang. Shout out. Shout out. Kaya ba, shout out ko naman. Shout out. Shout out. Ayan. Shout out. Kulang diti. Corn beef. Sweet corn. Tungang. Nabati na ta sa kamuna. Dami yan! Siyempre, narada ka tatay dyan. Itulod na ka. Sinundo ka tatay kay Gerald niya. Tatay, tulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Gerald, tay tulod men. Dagiti mga yak apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Ayan, Gerard, itulod na ka. Dati dahil daw, nga pagpanagpakada mo.
Sa paggarad ko majiran, tamadi ka nga pagpakita o nagpapaangot, tama nagbubutang kami. Dapat mataginap ka lang Hang kamadanagan manong ko Gerald, ta complete one medyo siyam nga lualom. At damatan, kita imak inyam niya apo kapitan nga 300 pesos. Tembak la pamasahe, nga dumanon kini San Pedro. Pabalunan ta kamatan, ikanda ka ti medyas, ules, tano ti kaaglamen. Si iliw kami kinta ka na na yung Gerard. Ipangako mi nga alagaan mi di motor mo. Binilin na kita bingang. Upeng, ti styro jilikod sagay sa lang pansit kan dinardaraan nga databungaw na laheng tay sulan na kay batugan tay tulong kento. Lagi ti barangay tanod apo, iti maawi, umay kayon apo. Madam, wayaan nyo tadakes nga may saged. Ti masagid na gamin isuro na. Ijay ti umulwanan na suling kanuta kuna dagiti babbakot ijay ti umulwanan na so ti patbitakan ti init. Pamilya ni Gerald gaggaden yon di manok tano makakulipagpagpay. Intayon awan kumal. Ne dagiti Hindi na kuri ka ma. Yan patay na dato. na Yan patay na. gino na padalisan dato. Bigta garaw. Bigta sa kitam nakamulagan. Intayon. Awan tumaltag. Aguri ka suling ilayaw da pay dagiti kaanakan na ne. Nagaduda ba ta? Ilayaw da. Ipalasig da. Tayo. Ay, na Gerald. Ay nasangaw mo nga di ka na ano sa nisumatan tinanggil tayo di hangas mo. Ay nakay-kaiso nakangipon mo. Katitukot mo manong mo. Ay ma-rivers of Babylon. Matay no bigat. Kurang balsa mo na to. Tayo nagar-aruyo to. Mitulog ka na. O alay, iusok yawn. Ayan, thank you so much, Kuya Gerald. Ayan, natamatan na mo di first set. Pinigyan ng kayo bravo kawawin. Ang kakadwa tayo bravo kingga ng 11 o'clock. Once again, na kami apot ti Solayang Daos Band. Naka-live tayo apot at tayo. Facebook page apot ti Solayang Daos Band. Paki-search dito cellphone nyo apo. Paki-share mo itong video. Ayan. Solayang Daos Band Official Ilocano Jones. Kasamat ng apo JNT YouTube channel me. Paki-subscribe mo itong apo. Tadi YouTube channel me. Dan apo ti 67,900 subscribers. Kinja and Facebook page me apo. At dan apo ti 323,000 followers. Pakinayon na nyo man apo ta dyan nangyari apo ta ditoy. Mabuya tayong to para apo di YouTube channel. Maraming salamat. Thank you so much, Kuya Gerald. Kabasikay, ti representative. Iti ili ti Alaminos ijay YouTube channel ko, Facebook page ti Suling Daos Band. Ayan. Thank you so much. Dagiti ang nakapag-follow, nakasubscribe. Aramatin yun apo tano ti kastakot umado pa ti followers, kon subscriber, kon supporters met ano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. Ayan, once again, thank you so much kinikap. Iti panangawis na ti Bunggoy ti Suling Daos Band. Kan kada kayo matan apo, salamat ti Anos yung nagbuy-buya kada kami. Kadi na ipaay mi nga napipigsa nga katawa yo, napipigsa nga palakpak yo kun nasasamit nga isum yo. Iso ti inspirasyon mi, ti rabaw ting tablado. Hakay pa ikaw awit, tatipay mi tatangarabi, kasla halo-halo. Umununod umimimas, rumaprabi, Buhay pintas! palakpakan tayo ng tinatuloy. Tawad kini